pag-init. Ang init pag-init kayo. Puto! Yuhuu! Puto! Kita ni maligya ang tagaway halin. Luyahan. Puto! Saging! Puto! Saging! Puto! Saging! Iwasono na lang gamay na lang Lami kayo kay gitutuwa pagtimpla. Pakita. Layo na kayo kung nagagawa magihalin. Ulit na lang ko ani. Ay mag-uli. Shit, Fred! Shit! Shit na ko ah. Oo. Hindi ka may nalang akit din mo. Masaba niya ah. Uy, luya. Luya din ang tigulang mo. Basta. Luya kaya na eh. Sige kaya po ko. Idan-idaran na. Sige kaya po baligya ba? Kamot yung super. Kamot yung kita. Ano ba na anak? Digid. Pahayahay mo mga senyorito. Luya ito ba na yun? Tigulang na pwede kayo pasuro yan kung siya pa. Kamot ka dyan. Anak. Kaon. Dapat. Siguro na ihalin. Ha? Wajud siguro na ihalin kay ato nung palitan pa kay Luya na gina. Gisnak ang mangga. Ang dahon. Dahon sa mangga may gisnak. Luya kaya anay. Balitan tara pa ito. Pakyaw na to, Fred. Bruto na to. Ako'y bayad, pakyaw na to. Ikaw ba yan? Pakyaw na to. Hey, sana nang. Sana. Uy, tay, palitan na tay. Ano na tay? Tay. Alis sa diri tay kaya ito na pilihan na sa. Alis sa. Alis sa tay. Usa na yung maligyan day. Uya po niya. Haya-haya ninyo. Sige ra mo mag-inom-inom. Uya. Nakadawat mo kalindahaw. Galison na kaglakaw pero gipabaligya niya po kasi Yung asawa? uya po ni mo eh. Wari kay Ang ano sa Papalitan ko be. Ang akong Pakyawon ko na. Ay nagsurit, pakyawon ko na. Kyawon ya, kyawon. Ingon akong asawa ang ipasuro ni di baligya. Ay, katuwang. Lagi. Sa awa ko ka. Nya ini kulay na ko uwa na ni. Kauraso na po ka to. Kahanggang Ah, kasi. lugar mo ka Sasig, magkauraso. suroy. Baligya, ana siguro dili. Suroy ra jud ay na. Suro ra yun. Ay galaw Kay gaw. ini uli ko na ko wa na iso. Oh. Di ko kadog. Ako na baligya. Unang nagsuroy di ako.